Gi-inspeksyon sa Cebu City Police ug sa Bureau of Fire Protection ang firecracker zone nga nahimutang sa South Road Properties kun SRP. Sa irantang detalye sa report ni Alan Domingo. Gipangunayan ni Police Colonel George Hilanan ang pagsusi sa mga baligyanan ug pabuto sa South Road Properties kun SRP. Uban si Police Major Pablo Hintalyan ang hepe sa Firearms and Explosive Section sa RCSU 7 ug uban usab ang mga personnel sa Bureau of Fire Protection. Gitanaw nila ang mga permit sa mga naninda apil na ang expiration ini. Gipaniguro usab sa mga opisyal ang safety sama sa fire extinguishers ug mga signages. Higpit usab nga gidili ang pagpamaligya og mga imported nga firecrackers ug pyrotechnics. Nasuta nila nga compliant hinuon ang mga manindahay ug pabuto sa mga requisitos. So para ang tanan niya stall niya atong na inspection na sila ay valid nga permit. Valid meaning nakakuha silang permit niya ang usa sa datong tanawon ang validity sad kung dili pa siya expired. So dili pa siya expired 2 years man ni siyang permit niya gihatag. Samtang gidugang ni Ilanan nga kadto lang adunay mga permit ug nakaspecify ang dapit sa baligyanan ang ilang gitugutan nga makapamaligya. Kadto mga naninda sa mall adunay pagtugot base usab sa permit sa LGU base sa assessment o rekomendasyon sa BFP. Be responsible naman din tayo mga balaod kung asaram pwede sad magpabuto og dili pwede. So kanang be responsible sad. Ang magyapoy authorized lang mga pyrotechnic or mga pabuto napoy prohibited and authorized nga mga pabuto. Kabalo na ang mga retailer tindahan kung unsa na ang mga bawal. Kini ang firecracker zone diri sa Dakbayan sa Subo din adunay 16 ka mga stalls ang nakadisplay sa ilahang mga produkto ug ilang ipaniguro nga luwas kini alang sa paggamit sa publiko. Adunay 16 ka mga stalls ang gitugutan nga makapamaligya og mga pabuto. Ang bag-uhay lang nakapangabli sanglit gipaniguro nila makumpleto ang ilang papiles. Gipaniguro sab nila nga nakasunod sila sa gipatuman nga lagda sa kaluwasan sa pagpamaligya sa ilang mga produkto. Bawal man yun mo tinda kung dili kompleto among mga permit. So, amo sa yun i-complete ang among permit o sa yun may naka-start o pagpaninda. Samtang ipinayag sa mga manindahay nga wa mo aumento ang ilang presyo diin susama ra kini kaniadto og pulos bag-o ang ilang stocks. Aduna usay mga sayong na malit og pabuto aron dili maabtan sa daghang mga tao. Interest kuan pa barato ba? May pahawa sa malas. Amuara ni kay panahon ri agdo na mo ani, mo ri kontra na mo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.